Life is a gift and a journey. Towards what goal are you journeying this gift of life? Where do you want to spend it? With whom? For what? Whoever you are, wherever you are, God is inviting you to be His special messenger, to bring His word, His love, His joy, His peace to all peoples through the communications media. Kining santos nga misa alang sa masakiton hatod kaninyo sa Paulines, EBS-CBN ug Divine Mercy Communities. Sa tabang ning mosunod, Paulines Cooperators, Rebe de Tablan, Amalia de Leon, Juanito King Foundation, Jan Go, Isidoro and Socorro Cañizares, Friends of St. Paul, Villan Lopena, Araw-Araw Halo-Halo, SM Prime Holdings, Muanya Construction, De Los Rios Optical City, Dr. and Mrs. Eduardo Tan, Tess Macias and Children, BCJ's Food Products and Vilma Store, Shamrock Bakery and Pension House, Carmelite Sisters, Attorney Payungot and Family, BP Deliarte Electrical Supply, Lito Evelyn Hadraki and Family, Charlie Jonamil Garcia and Family, Sally Marange, Cherry Ocanyada, Etak Eteri, Kathy Kailan, RC Daisy Gulusinda, Joseph Espilita, Chanchin Lam, Luis Carmen Cañete, Mr. and Mrs. Vicente Atega, Mr. and Mrs. Roberto Barquez, Dr. Denia Mapalo, Santo Rosario Parish, Jusine Marzo, Dr. Maria Teresa Fortunato, Jesus Avila Foundation, Jesse Neria Lim, Antonio Montemar, Maaniag Beauty Salon, Arangues Family, Josefina Diaz, Dr. Leonita Kaing, Judith Apad, Alex Flower Shop, St. Joseph Parish Mabolo, major sponsor. Mga katuyuan sa Santos nga Misa Healing, Erlinda Yu, Joel Taok, Lito Texon, Nathan Tamas Ho, Jaime Rosauro, Tati Sigora, Rodolfo Raila, ingon man silang nagtanaw ning Santos nga Misa karon. Special intentions sa tanang mga offerers ning Santos nga Misa, ingon man sila katong mi-appeal. Good health, Arlinda Paras, Mrs. Chin Lam. Pahuleng dayon, Conceso Gao Macias, mga kalag na gihalad ni Attorney Pai, ug ang mga kalag sa purgatorio. Ang Dinuuban sa mga pagkumpag, ang kalipay taisipin, ang Dinuong ating ibig, dahil gunta ang Dinuuban sa mga instrumento, ang kalipay taisayang, samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mga igsoon, si Kristo nagpadala kanato aron pagpadayon siyang misyon. Diyas magpadayag sa gugma sa Dios diha kanato. Grasya yang ihatag kanato alang sa kaluwasan. Umao nga ning Santos nga Misa para maandang kita pagsaulog ninyo. Ito ang basula ng natuwa. Cristo,
Himaya sa Diyos dito sa mga langit. Magampo kita. O Diyos, ang kahayag sa imong kamatuoran, magtultol ka na mong anak ang Kristo. Himuang nga mga nagsunod kaniyan, magsadikway sa tanang supag sa Ebanghelyo. Pinagis sa mong Ginoong Kristo imong anak, nga buhi og hari uban kanimo Dias kayo sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Pagbasa, gikan sa basahon ni Propeta Amos. Si Masias mingon kang Amos, igo na propeta, balik ngadto sa yuta sa Huda, ug panginabuhi didto, pinaagi sa imong pagpanagna.
Ayaw na panagna dinhi sa Betel. Kay mao kini ang dapit. Diha mo simba ang hari. Ug ania dinhi ang nasugnong templo. Si Amos mitubag, dili ako mao ang matang sa propeta, nga managna aron suhulan. Magbalantay ako sa mga hayop, ug tig-atiman sa mga kahoyng igera. Apan, gikuha ako sa Ginoo, gikan sa akong pagkamagbalantay sa karniro, ug gisugo ako sa pagsulti ngadto sa iyang katawhan, ang Israel, ang pulong sa Ginoo. Ginoo, pakita kami sa imong kaayo, ug hatagi kami sa imong kaluwasan. Ginoo, pakita kami sa imong kaayo, ug hatagi kami sa imong kaluwasan. Pamation ko ang gisangyaw sa Dios. Sa Ginoo kay nagsangyaw siya, sa kalinaw ngadto sa iyang katawhan. Haduol gayud ang iyang kaluwasan, alang kanila nga mahadlukon kaniya. Ang himaya nagapuyo sa atong yuta. Ginoo, pakita kami sa imong kaayo, ug hatagi kami sa imong kaluwasan. Ang kaluoy ug ang kamatuoran magatagbo. Ang katarong ug kalinaw maghagkanay. Ang kamatuoran mo gitib gikan sa yuta, ug ang katarong mo dungaw gikan sa langit. Ginoo, pakita kami sa imong kaayo, ug hatagi kami sa imong kaluwasan. Ang Ginoo muhatag sa iyang mga kaayuhan, ug ang atong yuta muhatag sa iyang abot. Ang katarong maglakaw sa iyang atubangan, ug ang kaluwasan diha sa iyang pag-aagian. Ginoo, pakita kami sa imong kaayo, ug hatagi kami sa imong kaluwasan. Pagbasa gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Efeso. Mga igsuon, magpasalamat kita sa Dios ug Amahan sa atong Ginoong Hesukristo, nga nagpanalangin kanato sa tanang espirituhanong gasa sa langit, diha sa atong pagkahiusa kang Kristo. Sa wala pa buhata ang kalibutan, gipili na kita sa Dios aron maiya diha ni Kristo, aron mabalaan kita og mawalay sala sa iyang atubangan. Tungod sa iyang gugma, daan ng gibutan sa Dios
nga sagupon niya kita nga mga anak pinaagi ni Hesus Kristo. Mao kini ang iyang gikahimutan ug tuyo. Daygon nato ang Dios tungod sa iyang labihang pagtagad kanato, pinaagi sa iyang hinigugmang anak. Kay naluwas kita tungod sa kamatayon ni Kristo. Sa ato pa, napasaylo na ang atong mga sala. Pagkadako sa grasya sa Dios, nga sa walay sukod, gihatag niya kanato. Sa tanan niyang kaalam ug kahibalo, gipadayag sa Dios kanato ang tinagong laraw nga iyang gibutan nga tumanon pinaagi ni Kristo. Ang laraw sa Dios nga tumanon niya inigabot na sa hustong panahon, mao ang paghiusa sa tanang binuhat diha sa langit ug sa yuta, ubos sa pagpangulo ni Kristo. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Unya miadto si Jesus sa tanang kasikbit nga balangay, nagtudlo sa mga tao. Itigom ni Jesus ang napulog duha ka tinun-an ug ipadala sa tinagurha. Unya iyang gihatagan sila sa gahom paghingilin sa mga yawa. Giingnan sila, ayaw kamo pagdalag pagkaon, ni puntil, ni kwarta, ni bisan unsa. Gawas lamang sa sungkod, pagsandalyas kamo. Panayaw pagdala og laing biste gawas sa inyong gisulog. Pingon usab siya kanila, sa inyong pag-abot sa lungsod, ato saka sa balay sa nagdapit kaninyo. Ug ayaw balhin sa laing balay, hangtod mabiya kamo sa usa ka dapit. Diin ang mga tao, dili mo dawat ninyo, o dili mamati ninyo. Biyai ka ng dapita, o taktaka ang abog sa inyong tiil. Pasidaan kini alang kanila. Busa ng lakaw sila ug nagwali nga sa mga tao nga kinahanglan maghinulsul sa ilang mga sala. Ilang gihinginlan ang daghang mga yawa ug gihaplasan nila lana ug giayo ang daghang mga masakiton. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Gipadala kita ni Kristo aron pagpadayon sa misyon. Ug ang iyang misyon mao nga atong ipadayag sa tibuok kalibutan ang dakong gugma sa Ginoo kanato. Ang iyang Diyos nung kaluoy. Or I can tell the world of His love and heal the world. Atong convention sa Divine Mercy, nagkita ning tulo ka amigo, sunugin na panahon ba? Diha na siya nagkita sa convention sa Divine Mercy. Napangumustahay sila. Ang usa ningon nga ako ba ikuan ko kanang nagtrabaho ko sa karon nagtrabaho ko sa barangay konsehal na gani ko. Pero sa simbahan nato, sabihan namo, liminister ko. Gani, mag-ki-SP man ko sa mga kapilya. Nga sa amo ang parokya, nausap ako nga din amang ko. Ako nga padre naman, mga tao. Tawag ako, padre.
Ang usasan ingon nga, ako, nagtudlo na ko diha sa eskwelahan, pero simbahan gihapon, nagtrabaho masag ko. No? Na ako sa Parish Council, na ako sa formators, charismatic ba dyan ko, head servant ba dyan ko. Muna nga, siyon sa lang tawag ko mong senior. Ay katulong ningon, ara-arang na inyong nga, bay. Ako, na naman ko trabaho sa Sipiro Tesorero naman ko. Sa among Parish Council, ako man siya gi-assign sa Finance Committee. Tipig kwarta, temporalities, papagitag kwarta, ka naman, singita pag-amot ba para sa project simbahan. Ang mga tao ko sa hagol, kita na ko, murag, magdoon na ganito, murag, mabalising. Ngayon, ka na mag-house to house, sabi mo, nuktok sa balay, abis putahan, ikita na ako, bingon, Diyos ko, ikaw nasad? Diyos ang anak ko sa mo. May so sa Ebanghelyo karon. Gipadala ni Kristo ang iyang mga apostoles sa pagpadayon siyang misyon. Kita usab, mga binunyagan, gipadala sa ni Kristo pagpadayon sa iyahang misyon. Kita ha, mabisan kinsa ka, no? Bata ka, kulang ka, himsog ka, masakiton ka, no? Bisan kung sa imong profesyon, dato kag pobre, mintas buhi pa ka, naana ato ng misyon. Ito ng obligasyon sa bunyagan nato. Unya, kinira ba, importante kainin ang misyon gatas Ginoo nato. Nga kinahanglan kitang magtinabangay. Mabitan ingon siya, ipadala niya kita nga tinagurha. Sa ito pa, kini trabaho ni di lang sa mga pari, kundi hasta sa mga laygo. Magtinabangay kita, magkiusa kita sa pagtuman sa misyon. Nadili lang ka na, no? Ingon ni ka, importante ang misyon, no? Harabulampos kini, ha? Kung pas Ginoong urutag, kina-focus kita ni ini yun. Huwag kita distraction ba? Focus. Nga kung kinahanglan magani, kung na mga babag, no? By all means, hanong tamo, lampos ka ng tarang babag sa misyon, kinahanglan yun na atong ihikling. Focus kita sa misyon. Kaya sa hagod, mabitaw din sa Banghil ningon siya, ay mapadag kwarta, ay mapadag sanina, ay mapadag kuhan. Kaya sa hagod sa itong misyon, mafocus mo sa kwarta. Na, misyon na gani, nga itong tutok, kwarta na. Di na ang Ginoo. Urag, taphaw na ang misyon. Muna yung Ginoo, palayo lang daan. I'll take care of that. Pero kung wa na, mas efektibo ka. Kung wa ang kwarta. Kung focus ka sa misyon yun. Ingon siya, no? Pining misyon, importante kay ko ini. Tagha mga pagsulay na ini. Isalikway mo ni ini. Batuon mo kung sa magaling. Pero, magpadayon yun. Huwag makahunong ni ini. Mahibaw ta, malikon ako, ang misyon na gihatas Ginoo diha kanato mao ang pagpadayag sa tibuok kalibutan sa dakong gugma sa Ginoo kanato. Sa Diyos nung kaluoy. Ang misyon mao nga unta nga ang katawhan sa Dios, no? Mahiusa nga to diha kaniya. Mauli nga to sa Dios. Diha sa pagpasaylo sila mga sala, kung pa niya. Ikaduha, diha sa gitawag na to pagpapahawa sa mga yawa. O kanang yawa, di lang nakayawag sungayan mga isuon. Kanang yawa ang nasong kasing-kasing ba? Kanang mga yawa ng untong may binuhatan, pagpapapha ni anak ba? To drive that away. O ang pag-ayo sa masakiton. So dahil pagkasulti, nga luwason ang tao sa kalag o sa lawas. Kanay misyon
nga gihatag sa Ginoo kanako ug kanimo. Kita ang gipahiyalan ni ana. Di istorya nga ang Ginoo ba, pagsaka niya sa langit, kitagbo siya sa mga anghel, na ang mga anghel, sa mga anghel, ni duol sa Ginoo na balaka siya, balaka siya ba, na siya, Ginoo kanang, kato yung misyon sa kalibutan, Ginoo itong, makadiri, kinsa may gipiyalan ni mo ni adto, kasi mapadayon adto, ningon na Ginoo, tuwa man sa Pedro, tuwa sa Pablo, tuwa mga taong nagbahalog, nagtuo ka na ko. Sila na padayon ni Ana. Naningon ang anghel nga, ibabiyag ka Ginoo sa mga tao. Kuyang ba yung mga tao? Uroy, ug dili sila. Mapadayon, doon na kay laing plano. Yung Ginoo, wa dyo kay laing plano. Naas ilang mga kamot yun ang misyon sa ilang mga kamot. Way laing plano ng Ginoo. Kung mulambo ang iyang misyon na ng kalibutan na ikaw ako gyud magpadayon. Wa say plan B na imo mga kamot. Hinumdum ko sa sugilano itong sa kalitrato bitaw. Ako na istorya din kaninyo gani katong Christ with no hands. Imahe ni Kristo do statua nga way kamot. Ang sugilano ato mo nga diya sa gubat sa Germany, nabumbahan ang simbahan, naigo ang statua sa nabungkag siya. Nga pag liwas na ang ilang gibuhat, ilang gikomponig usaba kato nga bungkag nga parte na kumpleto nila gawa sa kamot. Nadugmok naman ang kamot. Muna ang mga taos parokya dito, ilang gibuhat, wala na ba ito nilang kamot? Ilang ba ito nilang karatula? Karatula mo yun. I have no hands but yours. As if si Kristo na ingon, I have no hands but yours. Kung ako, no? Kung ako mutabang sa muluwas ang isang katao, kinahanglan wan ako'y kamot kundi ang imo ng kamot may gamiton ako. Sa akong kwarto, sa akong study, naaginistubangan ako siya. Every time I look at this, kuwan ba, yung picture ba, murag mahagit yung ba nga, murag, basta no, kakuyang na ako, but somehow, gisalig sa Ginoo niya kanako ang iyang misyon. Di ko kasabot yan, but maunay pagbuot sa Ginoo. Muna itong maikag bita ko. What a great mission. But me? Kita? Maunay po sa Ginoo lang ka na to. He's telling us, maunay, I have no hands but yours. Ang utana. Anda ba ka? Mapagamit sa imong kamot alang sa misyon sa Ginoo. Would you be ready? Of course, kita mga Kristiyanos, kita mabinyagan, yung kita nga, I am ready. Pero sa'yo na ka nang isulti. Dili ini sa'yo na itong misyon. Ibaw mo ni ini. Di sa'yo. Mabitaw nga, kita gusto mo dawat, hindi ba? Tingali, mag-ampo sa ta. Gamiton ito pag-ampo. Kato pag-ampo, gamit ni Kristo sad. Naningon siya nga, I have no hands but yours. Tingali, mingon ta, Lord, dawaton ko ng misyon, but I have no hands but yours. Ano pasabot ba? Kining kamot na ako. I have no power. Kamot kining nga huyang. Kamot kining makasala. Kamot kining tawhanon. I have no hands. I have no power in my hands. Kinahanglan nga kining kamuta, imo gining gamiton, himuon nimo kamot sa Dios. You have to use these hands. Dili ako. Kay ako lang, no way, kahugaw sa kamot. Pudiha. Wa ni mahimo kung wa imong grasya. Gamita kong kamot.
at kini gamitos pataman sa katao, pag-ayo sa ito sa katao, tungod kay kining kamot, imo ning kamot. Kinahanglan ta Panginoon sa grasya gyud sa Ginoo nga makalahutay ta nga magamit ang instrumento sa kaluwasan. Og tinuod ang gitawtog marching order nga for a mission, no? Gihatas Ginoo man kanato. Og of course, ang Ginoo hibaw ta iya gyud gihatag tong igong grasya nga ato agyong pagtuman ang misyon. Nakakabatikod ka ng Santos nga Misa? Unsa man ni Santos nga Misa? Tuburan ni sa grasya. Dinhi nadawat nato si Kristo yun. Ang Diyos ng kaluoy. Diya siyang pulong atong dungog. Diya siyang lawas nga itong lawas ug kalag atong ang iyang lawas udong atong kalawat. Uban ni ini na atong gugmang Diyos doon. Gugma nang grasya diha. There is already the power of the Lord dinhi sa Santos nga Misa. Og tanawa. Unsay po niya itapos sa misa. Marching order. Lakaw na, tapos na ang misa, dad-an ninyo ang kalinaw o gugman ni Kristo sa inyong panimalay, sa inyong opisina. Dad-an ka na. You have received me, my words, my mercy, kana ang grasya na kung nadahan ka kanimo. Mabitin niya ang pumuli niya Mother Teresa, ningon siya, ang among power, when we have Mass, we receive the Lord and all the grace of the Lord. Muna guman ini, we go to the streets and there, ang gahom sa Ginoo, may nagtukmod ka na ano pag-alaga sa Ginoo sa naas mo isang katao. Nabatigod ka, gihatas Ginoo to ka ng sakramentos pagkupisang. Pagkupisang mga igsoon, sakramento ka na. Ang itong madawat niya na, huwag mo ang Ginoo si Kristo. Nga nagigtagbo ka na to, sa kasing-kasing nga mapasayloon. Umuduol to na kasing-kasing minulsulon, madawat to ang grasya gyud sa kalinaw, forgiveness. Unya, dibaw man ta, nakita gipasaylo, doon natin marching orders sad. Gipasaylo man ka, pasaylua, sad ang imong isikatao. Kay giayo man ka, no? Giayo man ka. May pa sa kalag, o di lang kalag, kung maayo na kas kalag, maayo mo sa imong lawas. Ayuha sa imong isikatao. Ayuha sa imong isikatao. Kaya nimo with the grace of the Lord. Naminaw ta sa ikaduhang pagbasa. Pero magbasa ang po ni San Pablo. Nga ang Diyos nga amahan ba, nga nahigugma kay kanato ba? No? Gihatag niya nato, ang iyahang pinanggang anak sa Hesus Kristo. Siya nga ang kaluoy sa Diyos, ang Diyos ng kaluoy. No? Kapinagi ni Hesus Kristo, gitagaan ta sa grasya sa isip mga anak sa Diyos. No? Kita gitagaan ni Hesus Kristo, gitagaan ta sa kaluoy ni Hesus Kristo, gitagaan ta sa kapasaylo sa mga sala. No? Ug kinabuhi. No? Gitagaan tas tanang gas ang kinanas ng kinabuhi. Ang gusto lang kabutang, mga igsoon, ang gas sa Ginoo na nato. Ato lang buhaton, let us also bless others. We are being blessed, let us also bless others. Really, tinuod, mayroon ka, ang dili sayon ang tahas sa pagpaambi sa gugma sa Dios. Lisod ang tahas pag misyonero. Pero kini di na to kaya. Pero kaya kini sa Ginoo ang uban kanato. We only have to say, bingon nata, Jesus, I trust in you. You shall cross the barren desert, but you shall not die of thirst. You shall wander far in safety, though
speak your words in foreign lands, and all will understand. You shall see the face of God and live. Be not afraid. I go before you always. Come, follow me, and I will give you rest. Ngalan sa mga sanay sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios, Amahan magagagahom sa tanan, ubuhat sa langit ug sa yuta. Kung Kristo yang anak kabugtong, Ginoo nato. Kimanampo sa lalang sa Espiritu Santo, yanak ni Maria nga Birhen, isakit sa ni Poncio Pilato, gilan sa krus na matay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa katulog kaadlaw na banhaw, misaka sa langit, ay galingkod sa tuo sa Dios, Amahan magagagahom sa tanan. Ikan dito mabalik siya, ang pagkong sa buhi o sa mga minatay. Nagtuwa ko sa Espiritu Santo, Santa Iglesia Katolika, kambitan sa mga santos, kapasiluan sa mga sala, pagabanhaw sa lawas, o sa nabuhing dayon. Amen. Nihapil kita sa walay katapusang plano sa Ginoo. Matag usa kanato, gipili diha ni Kristo, alang sa usa ka tinagong katuyuan. Ato ang mga malampuong hangyo, maabot sa tubangan sa Dios, nga makaila o nag-amuma sa matag usa kanato. Umingon kita, Ginoo, dungga ang imong katawhan. Nga ang simbahan, magpadayon sa pagtawag o pagpadalagdaghang misyonero aron sa pagwali sa buhat sa kaluwasan nga gihimo sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga tao nga nalibog o nakulangan sa pagtahod sa kagalingon, makaamgo o makakataon sa plano sa Dios alang kanila, magampo kita sa Ginoo. Nga mapadayag ang kaluoy sa mga tao, nga misalikway sa mga pidala sa Dios o sa kamatuoran nga ilang gidala, magampo kita sa Ginoo. Nga unta magmalampuson o mabungahon ang International Eucharistic Congress, magampo kita sa Ginoo. Nga ang sulgon sa Dios, Teofilo Kamomot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga masakiton sa atong katilingban, mudawat sa sakramento sa santos nga paghilog, magampo kita sa Ginoo. Nga ang nangamatay, makaangkon sa walay katapusang himaya ni Kristo, didto sa iyang gingharian, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa mong Ginoong Hesukristo, imo kami gisagop nga imo mga anak. Tabangi kami sa pagtinguha sa imong mga panalangin, samtang among ihalad kining among pagtuo, pinagi ni Hesukristo among Ginoo. Amen. Lord
base ginamos kami sa ligas. Ngayon mag-ampo kita harong kinatong sakripisyo, dawaton sa itong amahang magagagahom sa tanan. Dawata o Ginoo mga gasa sa imong simbahan. Himo nga kining Eucharistia magtabang kanamo sa pagtubo diha sa kasantos ug pagtuo. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo. Ibayaw na ito ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Sanctus nga mahan Diyos tunay magkagagahom sa tanan. Ang ayog matarong gayud. Nga magpasalamat kami kanimo. Kanunay og sa tanang dapit, pinagi ni Jesu-Kristo among Ginoo. Kay siya, tungod kay naluoy sa kasaypanan sa katawhan, nagpakatakos pagpakataw, gikan ni si Birhen Maria, nagpasakit siya sa krus, iguluwas kami niya gikan sa kamatayon nga dayon, ug siyang pagkabanhaw, mihatag siya kanamos kinabuhing walay katapusan. Uban kanimo hangtod sa kahangturan. Ug busa uban sa mga anghel mga santo sa langit. Nagasangyo kami sa imong himaya. Duyog silang way hunong nga pag-awit. Santos gari ka o Ginoo tuburan sa tanang kasantos. Padalay mong espiritu ro pagsantos ng mga gasa. Aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesu-Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kagalingon mikuha siyag pan. Mipasalamat kanimo gipikas sumihatag nining ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Endawata kini ninyo nga tanan ug kan-a. Kay kini mo nga kong lawas, nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha sa kalis. Pasalamat kanimo pag-usabog mi dahig. Mihatag nining ngadto sa mga tinunan ug miingon. Endawata kini Panginoon ka mga tanan gikan nini.
Kay kinimo ang kalis sa akong dugo, sa bagog tunay nga kasabutan, ang dugo nga giula alang kaninyo alang sa tanang mga tao, aron mga salama pa sa haylo. Buhata kini, aron paghandom ka nako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Pinapagi sa krusog pagkabanhaw mo, na amo na karon ang kagawasan. Ikaw ang nagtubo sa kalibutan. Ikaw ang nagtubo sa kalibutan. Ano paghandong sa kamatayan pagkabanhaw ni Jesucristo, naghalad kami kanimo amahan, ning paan sa kinabuhig kalis kaluwasan. Nagpasalamat kami kanimo, kay mo kaming giisip nga ngayon nga matubag mo alagad kanimo. Himuha kaming nangalawat sa lawas sa dugo ni Kristo, mahiusaon ta sa Espiritu Santo. Inunimi ginuwi mong simbahan sa tibok kalibutan, mahingpit kami dia sa gugma, uban ni Francisco among Papa, Jose among Obispo sa ng mga pare. Hinuyo sa mga igsuong nangamatay, malaumon nga banhaw silag tanang nangamatay. Dahil pagsudong sa kahayag sa imong naong, kaluy kaming tanan. Himuha kami ang iyang makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ginahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles o tanang mga santos, nakatuman si mong kabubuton latas sa katuigan. Ubang kanila, amo ikaw ang daygon, amo kang himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, ubang kaniya, diha kaniya. Gihatagan na kanimo magkagagahom nga amahan. Diya sa kahiusa sa Espiritu Santo, tanang dungog himaya hangtod sa kahangturan. Mag-ampo kita sa itong amahan, gamito ng mga pulong gitudlo sa itong manunubos. Amahan namo, nga naka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa iyong tamay kung sa langit. Ang kalaro namo sa matakadlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Maingon magpasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, inuhalasa kami sa Mga kami ginuwi mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ning panahona. Tinabangan si mong kaluoy, mahalikay kami sa sala kanunay, mahilayos na ng kasamok. Samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imuman ang gingharian, ang kahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoo Jesucristo ng kas mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, kung kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang mga salak ko ng pagsalig sa imong simbahan. Sibo sa imong kabubuto, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw ang nagpuyog naghari, hangtod sa kahangturan. Amen. Kalinaw si Ginoo karon ni manaa kaninyo. Makita pa nag-inig suunay.
ang kordero sa Dios kada gawagtang sala sa kalibutan mula hanggang itong gidapit sa bangkete sa Ginoo. Ang laos na Kristo pag-ampi ka nag-uran sa kinabuhi nga dayo. Ni Kristo mag-ampi ka nag-uran sa kinabuhi nga dayo. Magampo kita. O Ginoo, pinagis pagkalawat namo si misteryo ni Eucharistia. Himuang ang imong makaluwas nga gugma magtubo kanoy dinhi kanamo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Magampo kita alang sa mga masakiton. Langit nung amahan, gidawat sa imong anak, ang kasakit o kamatayon sa krus, ay itudlo ang bertud sa pailog, diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo, nga magihalad alang sa mga masakiton. Hinaot nga nag-antos tungod sa sakit o balatian. Magkaamgo nga gipili siya, pero mahimong santos. Nang iyang kasakit, mahiusa sa kasakit ni Kristo, alang sa kalawasan sa kalibutan, kiniya mong ipangayo, pinagi sa mong Gineso Kristo imong anak, nga buhi og hari, uban kanimog sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Amen. Ngayon sa ito pagpasalamat sa ito ang sa Good Samaritan Choir, sa Pilgrims karon, Crusaders of the Holy Face of Jesus, San Vicente Sambag, Orhilio, ug sa Rosario Paris. Si po ito po ng Cathedral Collectores, Atty. Nilo and Angele Ahat. Ug tanan nga may apil, salamat. Lagi pa kamong nagsimbahan sa tasaka inyong panimalay des television. Salamat ninyo sa pagduy ninyo kanato ng Santos nga Misa. Ang Ginoo manaag kaninyo. Manalangin ng Diyos magagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen.
Tapos ng misa, dali niyo ang kalinaw o gugma sa Diyos. Salamat sa Diyos. I will break their hearts of stone, give them hearts for love alone. I will speak my word to them. Whom shall I send? I will go.